Mother's Day, i-greet ta ka diri kay I'm sure naa man jud kay Facebook. Wala lang. Well, naa naman sa imo ang tanan. Maliban lang sa kwarta. Well, parang na-issue man din na dati pa. But I guess, i-greet lang ta ka nga Happy Mother's Day kay dili man jud ko perfect nga pagka anak nimo, but I'm just always here nagasupport sa inyuhan ni Papa, sa mga bata, char, mga jud mga bata, sa akong mga pamangkin especially. I love you ug kanang kuan, gusto lang ako nila mabal-an kung unsa ko kalaki as a person nga naa ka, kay kung siguro kung wala ka, wala, dili pud ko karon kung kinsa man ko. Wala lang, happy ko kay bisan tuod na dili perfect ang ako ang life, naa lang jud ka permanente bata pa sa school. So kato lang, I love you, Ma, o kabalo man jud ko naa kay Facebook. But sincerely bitaw, ginapasalamatan ako nga niabot ka sa ako ang life. Siguro mas prefer pa nako nga ako ang mauna kaysa ikaw. Yung anak ta kakalab, Ma. O I love you so much, Ma. Happy Mother's Day bali. Loving you is like food to